Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Ani anak kita sa ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang Dios naghatag kanato og igong panahon sa pag-andam sa atong kaugalingon. Naghatag siya og panahon aron hinulsolan ang atong kasalanan, hulipan ang atong mga kalapasan ug bag-ohon ang atong kinabuhi. Ang sambingay sa atong ebanghelyo karon dayag nga nag-awhag kanato sa pag-andam sa pag-abot sa Ginoo. Wala kita masayod sa panahon sa atong kamatayon ug wala usab kita mahibalo sa takna sa pagbalik ni Kristo. Busa bulahan kita kun mahimong andam sa pag-abot niya, pinaagi sa matarong og matinod-anon nga kinabuhi. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sana kung sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Ang akong kasalanan
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu may naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dada kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Apan ang among mga katigulangan, gipahibalo ng daan, unsa ang mahitabo ni adtong gabhiuna, aron malipay sila ug madasig sa pagsalig, diha sa imong saad kanila. Ang imong katawhan hibalo, nga imong luwason ang matarong nga nasod, ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisilutan mo ang among mga kaaway o gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog
sa pagtawag kanamo nga anha kanimo. Sulod dining tanang panahon, ang mainitong mga tao, gikan niining matarong nga nasod, sa tago naghalad og mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usa, nga ilang ampingan ang balaod sa Dios ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni adtong karaan nga mga awit sa pagdaig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, angay sa matarong ang pagdaig kaniya. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo, ang lungsod ngayang gipili alang sayang kagalingang kabilin. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Tan-awang mga mata sa Ginoo, ang naa kanila nga mga adlukon kaniya. Kanila nga nagalaong sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mawang among hinabang ug among panalipod. Maniaunta ka namo Ginoo ang imong kaluoy, kami nga nagalaom kanimo. Nagipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Tungod sa pagtuo,
Misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios. Kaniya samara nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda, ingon ni Isaac ug ni Jacob, nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy naglaraw ug nagtukod. Ang syudad kansang mga sukaranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan, bisan tuod tigulang na siya kaayo, og si Sara dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaan, bisan siya daw patay na gayud. Mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayunan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon, nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya og inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan, bulahan kadtong mga sulugoon, nga makaplagang sa ilang agalon, nga nagtukaw og nagandam. Sultihan ko kamo, nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan og silbihan niya, ug bulahan sila kung ikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabii o kadlawon na. Og timan-i kini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanus moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab, kinahanglang mangandam, kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, adunay nindot kaayo nga advice ang akong professor sa theology na hangtod karon akong gibitbit o gipaningkamutan nga mapuy-an. Ingon sa akong professor sa theology, failing to prepare is preparing to fail. Failing to prepare is preparing to fail. Ang iya ang pahimangno kanamo kanunay sa akong mga classmate, mga igsuon, nga kinahanglan namo mangandam. Dili lang panahon sa exam, kundili every time musulod kami sa klase.
Tungod kay para niya ang among preparation sa klase is actually a foundation of our preparation for the many challenges of life. O kining maong linya ang akong nahinumduman sa panawagan sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, diin nagpahimangno si Jesus nga kita mangandam kanunay kay wala kita kabalo kung kanusa siya moabot. Sa tinuod mga igsuon, ang Ginoo kanunay anaa. Ang Ginoo ingon pa ever present sa kinabuhi sa tawo. Ang pangutana lang mga igsuon, dili kung naa ba siya or wala, kundili ang pangutana, andam ba kita nga masinati ang iyang presensya sa atong kinabuhi. In other words, ang atong ebanghelyo karon mga igsuon nagtudlo kanato that the best time to prepare for our God encounter is not tomorrow, not later, but in the here and the now. In other words, our gospel for today is teaching us every moment is the best time to prepare for our encounter with the Lord. Mao kini ang atong pamalandungan mga igsuon, kay kung atong lantawon ang atong tawhanong kasinatian, there are many times that we recognize God's presence, God's abiding presence. Pero aduna po'y mga panahon nga atong ipadaplin ang atong pagpangandam nga mahimambat siya because we are so preoccupied with many other intentions. We are also preoccupied by the very fact na daghan patag oras. Daghan patag oras. Mabitaw mga igsuon, adunay joke pero to some degree tinuod. Ang pinakamaampuon daw na hutong sa katilingban, ang hutong sa mga nangandam para sa ilaang board exam, o ang mga tigulang. Naniguro naman ang mga tigulang na halos kada adlaw sa ilang kinabuhi magampo na gyud bisag kanusa, bisag asa magpamisa, kay para nila hapit na ang Ginoo. Pero sa atong ebanghelyo mga igsuon, the Lord is present every moment. Therefore, we are called to prepare for that encounter. Unsa man ang atong buhaton mga igsuon? Una, let us always remember that He is always here. He is always here. Kung ato kining hubaron sa konkretong pamaagi, ang ato untang number one preoccupation, mao ang atong paghimamat kaniya. Ikaduha mga igsuon, atong pangandaman ang iyang pag-abot pinaagi sa atong mapadayunong pagpalalom sa kinabuhi nato sa pag-ampo. Our God relationship will always thrive in our decision to pray. Because in prayer, we can hear God's voice in us, we can discern His invitation for us, and more importantly, in prayer, we can recognize how He is shaping our hearts to become more and more like Him. Og ikatulo mga igsuon, nga ang ato untang mga buhat, musalamin sa atong pag-ampo. Kay ang tinud-anay na pag-ampo mga igsuon, mamunga mangyod og maayong buhat. Again, mga igsuon, ang atong ebanghelyo nagpahinumdum kanato na mangandam kanunay nga mahimamat ang atong Ginoo. Ang maong pagpangandam atong pagabuhaton pinaagi sa atong una kay makanunayong paghuna-huna nga ang Ginoo kanunay nag-uban kanato. Ikaduha, pinaagi sa atong matinud-anong tinguha nga palalumon ang atong kinabuhi sa pag-ampo.
ug ikatulo, pinaagi sa atong tinguha na mamungag maayong buhat ang mga pag-ampo na atong ginabuhat. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon, hinaot pa unta. Ipadayag nato ang atong pagtuo, nagato ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Bere, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan. Ilan dito mubalik siya, aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kasayuran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi dayon. sa tumang pagsalig sa Dios atong mahigugmaong amahan, modangop kita kaniya dala ang atong mga pangamuyo. Sa matag pag-ampo kita moingon, mapuangurong Dios, dungga ang among mga pag-ampo. Mapuangurong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan mamahimong timaan sa paglaom nining atong kalibutang buak. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanan nagtigom dinhi aron pagsaulog sa Santos na Eucharistia, malimahan pinaagi sa pulong sa Dios, sa ingon makabaton sa kahimpitan sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pamilya nga nimulag tungod sa bisan unsang hinundan, makasinatig kahupayan sa himugmaong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton, ang nanag-antos sa balatian, mahupay sa makaalin nga presensya ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos, mapuslanon alang kanamo, ang halandong Teofilo kamumot, mabayan na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga tuhuong mitaliwan, gikan nining kinabuhia, makadangat sa langit nung puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dungga ang among pag-ampo. Langit nung amahan, dungga ang among mga pag-ampo, o pasinatia kami sa imong kalumo. Ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa inyong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang sa pagpasalanan sa ipokyan santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan o himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakigigala kanimo apan ang tawo mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini panginom kamong tanan gikan niini, kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyog alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among apostolikanhong tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente, San Francisco, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, hiyusahon nato ang atong mga pag-ampo, gamito nato ang mga pulo nga gitudlo kanato ni Kristo. Imo
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, ayon tinabangan sa mong kaluoy, maalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Kinimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. You
Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga mong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuuran, kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton, langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Mark Anthony Sarate, OFM, Parish Priest, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Blessed Sacrament Parish, Cebu City, sa atong choir, Angels Choir, ug sa atong prayer group, Friends of Divine Mercy, CFC Talisay Chapter, Talisay City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamanggihatagon ug makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimos sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong santos nga misa, puy-an nato ang mga gitudlo ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, lives of saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH. Books for Teens from Pauline's Media Center. Visit us at Pauline's Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deuterocanonicals, Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right, Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2, A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff, Pictures of Me, Just Say No to Drugs, How to Be a Hero, Friends Forever and Entering the Teen Zone, Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos, Books for Parents of Teens, What Teens Want You to Know But Won't Tell You, What Makes Your Teen Tick. Come and visit us at Pauline's Media Center Cebu,